So maayong gabi kanatong tanan ug ilabi na gyud sa ako ang mga solid subscribers. Unya pasensya de kayo nga medyo karon ra ko nakabalik og upload kay medyo natay problema sa akong YouTube account kay suspended ko og tulo ka buwan gikan adtong October, November, December suspended ko. Anya karon ako nakabalik og upload. Anya pasensya dai kaayo sa ko ang mga solid kaayo diha nga mga subscribers nga nagsunod gyud sa ako ang mga video nga karon ra in town ta nakabalik og upload. Unya syempre dili gyud nato kalimtan og pasalamat ang ato ang mga labaw makagagahom kay kung wala siya wala sad ko diri kay kun wala mo wala sad ko diri sa social media kay kun wala mo wala sad ko ani mo nang nagpasalamat ko sa labaw natong makagagahom kay gitagaan ko niya og kusog bisan pa man nga na-take down ta og pila ka buwan pero ihatagan gyapon ta niya og kadasig nga dili mundang nga dili ta mawad-an sa paglaom. So karon kay nabalik na nato ang ato ang channel. So magpasalamat gid ta. At syempre ato gyud nang i-shout out gyud nato ato ang mga subscribers diha, ang ato ang mga followers nga kanunay gyud nga nagsunod sa ako ang mga video. Og daghan kayong salamat ninyo. Unya og God bless.